Harong pagluwas ka na to. Ang atong Diyos mo abot harong pagluwas ka na to. Pamatiyon ko ang gisangyaw sa Dios, sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Hadpol gayud ang iyang kaluwasan alang kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ang atong Diyos mo abot aron pagluwas ka na to. Ang kaluoy ug ang kamaturan magkatagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamaturan ug itik gikan sa yuta, ug ang katarong dunghaw gikan sa langit. Ang atong Diyos mo abot aron pagluwas ka na to. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kayuhan, ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang atong Diyos mo abot aron